Guys, another motivational story nga maghatag nato og dagkong impact sa atong kinabuhi, ilabi na gyud sa ato ang pag-serve sa Ginoo. So welcome sa atong mga sambingay sa Bisaya og mga lesson niini dagkong nagpahipi with supporting verses ang ato ang mga sambingay, guys. And karon kini ato sambingay, magisugot kita og sambingay may tungod sa Kristohanon, running or run the race with perseverance, o kanibang pagpangalagad ni atin kita kani mong pagpangalagad sama sa lumba matud pa sa Hebrewanon. So kini atong sambingay gipahaom kini kanato sa may tungod sa istorya sa lumba. So para mas masabtan nato inani ang senaryo sa mong sambingay. Adunay mga disabled nga mga tawo nga nagcompetition sila, guys, kana bitaw ni apil sila sa lumba sa dagan. O kinsa tong makauna mautoy tagaan og award. So ang miapil dito ang libat, ang kimpang o kining gitawag na katong bakol o kaning bungol. Okay? So mauni sila ang niapil sa lumba. Dito na sila sa starting line. Andam na silang tulo. Unya layo raman kayo ang finishing line. So ready na silang tulo dito. Mga disabled puro. So pag buto na sa kaya naman ay armas pabuton. Paka na ang armas. Bang! Dagan dayon una ang kimpang, guys. Iyon dayon ang kimpang nga unsa maning dalana. Lubak-lubakon man. Mula lumabaw man ato ang dinaganan ini. Buto bagulbol ang kimpang. Kay lubak-lubakon kuno ang dalan. Muubos ibabaw ang iyang pagdalagan. So dugay kay siyang na dunggo, guys, kay di ba day ka madugay ana. Kimpang god. No? Bagulbol siya. Then ang gasunod katong libat, medyo naulahi ang libat kay siyempre di ba ka maulahi anang nadodoble man ang dalan inigtan-aw niya. Ana man siya, asa may akong sundon ini? Duha man ning dalana. Unsa man puning magpakunti silang duha man og agianan? Kay di ay libat di ay. So mudoble ang iyang pagtan-aw sa kana bitawng dalan. So naulahi siya. Kusog yung dalagan ang katudyong kimpang. Bahalag lubak-lubakon kuno. So pareho silang duha nga wa gihapon kaabot sa finishing line. Kay ang libat wa siya kaabot sa finishing line kay galibog siya ug asa iyang sundon ani nga dalan. So nahitabo naabot siya sa kalibunan. Nasumok siya, wa siya kasubay sa dalan kay para niya ang tan-aw niya siyang nagian tag dugurha man kabuk dalan. Iso nasa laag hinuon ang libat. Okay? So ang ikatulo, ni katawa ang ikatulo. Ni ikatulo nga sa mamoy. Wa pa manggani ni buto. Kay kato ikatulo bungol biya to. So sa tikasan kayo mo, wa pa gani mo buto. Nalaga na mo. Kay bungol man di ay. So wa sa kadungog sa armas nga ni buto. So wa sa dalagan. Pabilin siya. So insert ang midaog ang kimpang. Kay ang usang libat nasa laag, ang bungol wala mo dalagan. Kay wala lagi kuno ni buto ang armas. So dinhi lang ta mo kutob sa atong sambingay. Atong kasambingay medyo gamay nga naay gamay nga kalatawan, pero dako kay ni og impact, guys, sa ato ang espirituhanong pagpangalagad. Dunay mga Kristohanon nga sama niining tulo ka klase. Dunay Kristohanon nga gapakimpang-kimpang ra sa pagpangalagad, no? Kana bitang dasig karon ugma dili na pod, mampo karon ug sunod dili na pod, mubasag Biblia sunod dili na pod. So kana bitang dili siya steady nga klases pagka-Kristohanon, ga kimpang. So muubos mo ibabaw, no? So naay mga klases mga Kristohanon ini o siguro makarelita niini kung nakaagitan niini nga adunay panahon nga excited ta, apoy panahon nga dili ta excited. Okay? So murag kayon ta nga lubak-lubakon kaayo ang ato ang pagka-Kristohanon, daghan kayong maagian nga ups and down sa atong kinabuhi. Og kalagmitan bisan og inani atong sitwasyon nga dunay dasig dunay apoy dili, pero
ang nakanindot sa maong sambingay kay ang katudyong kimpang mao gyud nakalahutay. So run the race with perseverance. Ngano man, sagdi lang umakaagi ta makasinati ta og mga sitwasyon nga makayunta nga ngano man ikumpara ko sa una dasig man karon dili. At least nga nilahutay ka. No dili man ni iyon nga pa steady high gyud nga sige ra gyud kang dasig. Ang importante dinhi nga sa dagan lahutay gyud, no? Naay kay perseverance nga moabot gyud sa finishing line. Samantalang aduna po'y Kristohanon nga sama sa libat nga duha ang iyang pananaw sa dalan, no? Nang-alagad karon buhat po sa mga bisyo. Okay? Nagsimba Domingo, nagdaig sa Ginoo hilak, unya pagka Lunes alagad pud sa sala. So kani mga klasiyas sa Kristohanon nga sama sa libat, mga 50-50 ni nga Kristohanon duha og dalan nga ilang gi sunod sa kinabuhi. So kini nga klase sa Kristohanon dili guni siya lagmit nga makaabot sa finishing line kay duha man kabuk dalan iyang gisunod. So dili siya maglibog siya asa iyang sundo nini, maglibog siya kung asa ayang i-finish ani nga lumba kay naamang busay gisalmutan nga lain. So nagpahinumdum kini sa atoa matud pa sa Hebrewanon 12 bersikulo 1, busa kay gilibutan man kita nining dakong pundok sa mga saksi, isalikway ta ang tanan nga nakababag kanato ug ang sala nga naghawid kanato pag-ayo. Daganon ta nga matinud-anon ang lumba nga atong gisalmutan. So nigiingon diri sa Hebrewanon 12:1 nga daganon ta nga matinud-anon ang lumba nga atong gisalmutan. Okay? Pero diri sa ibabaw ninsa diri kay gilibutan man kita, busa isalikway ta ang makahawid sa atong pagdagan. Unsa man ni makahawid sa atong pagdagan? Ang tanang nakababag kanato nga mao ang sala. Okay? So dili pwede nga nagsubay kita ron dalan sa kamatuoran, unya nagsubay pud ta aning dalan sa sala. So dili day pwede nga nagkinabuhi kita diya sa Ginoo unya magpuyo ta sa sala. Muni sama sa libat. So dili gyud ni makaabot sa finishing line. And last, adunay mga Kristohanon karon nga nagapabungol-bungol. Okay? No. Gapabungol-bungol sila, nakadungog sila sa pulong sa Ginoo pero wala nila isulod sa ilang huna-huna ug wala nila gikinabuhi sa ilang kasing-kasing. O bitaw nga nanay pulong nagaingon nga kini mga tawhana maayo ra sa mga pulong pero layo ang ilang kasing-kasing halayo kanako mo na giingon ni Jesus Christ. Kay ang mga Pariseo, ang mga matutudlo sa balaod, grabe silang makita gyud nga ang purma nila, purmada pa lang, postura pa lang naan nila. Kristohanon gyud ang makita nimo pero ang sa sulod nila nga bahin giingon ni Jesus nga halayo ang ilang kasing-kasing kanako kay ang ilang paghimo nini para lang nga daygon sa mga tao. So kani mga klase sa Kristohanon muni ang mga klase sa Kristohanon nga gapabungol-bungol, gipalapos ra pikas dalunggan ang ilang nakatunan sa pulong sa Ginoo and still wala sila muapil sa pagdagan sa pagpangalagad. Okay? Di ba tong maong sambingay niyo na tong nanlimbong mamo, wa paganit ni buto. Oh, wa paganit ni buto ni dalaga na mo. Pero ni buto na di ay. Okay? So ang pulong sa Ginoo ni buto na. Nawali na, nasangyaw na, nakadungog na ka, humanag buto ang pulong sa Ginoo sa imong kinabuhi. Pero bisan pag nibuto ang pulong sa Ginoo sa imong kinabuhi, kana bang nadunggan na nimo ang pulong sa Ginoo sa imong kinabuhi? Apan wala gihapon ka muapil sa lumba sa pagpangalagad. Now daghang mga Kristohanon dili ko mga alagad. Kanang pagpangalagad diha ang mga pagsaway. So ang uban naglikay sila, dili sila mga alagad kay sawayon sila, dili sila ganahang mabugatan. So dili sila ganahang mabugatan sa mga tahas nga ihatag sa Ginoo. So imbis nga magpagamit sila sa Ginoo, nagpagamit sila sa kalibutan. Okay? So munang nabugatan og samot ang ilang kinabuhi. Muna guys, kung na-bless ka nimong sambingay, paki-comment lang sa atong comment section kung unsa pud ang imong mga dagkong lesson nga nakatunan sa maong sambingay. Ang importante, run the race with perseverance nga makalahutay gyud ta sama sa kimpang. Okay? Halag magkinaunsa man ang dagan sa kinabuhi, mula lumabaw man, ups and downs man ang atong magian. Kasakit ug kalipay man atong magian, kagul-anan o kahupayan man atong magian. Okay?
bad situation o good situation man ang atong magian, but we need to have a perseverance nga makalahutay ta. Okay? So be sure guys nga naka-subscribe ka sa ato ang channel aron nga updated ka sa mga next nato mga video upload about sa mga sambingay. God bless. Kita-kita na punta sa next na po nato nga sambingay.